Signal number 3 gitangtang na sa Visayas apan Bagyong Ruby nagbilin og tulo ka mga fatalities. Si Daryl Anunciado sa report. Tulo ka mga residente ang kumpirmadong patay tungod sa paghaguros ni Bagyong Ruby sa Visayas Region. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council giila ang duha ka mga fatalities sa Iloilo nga sila Thea Rojo sa Balasan Municipality ug Ernesto Bailon sa Estancia Municipality. Ang 1 anyos nga si Rojo ug ang 65 anyos nga si Bailon namatay sa hypothermia o grabing katugnaw. Samtang si Interior Secretary Mar Rojas ningon nga duna sa ilaing namatay, human natagakan og kahoy sa lungsod sa Dolores Eastern Samar, diin unang naglandfall si Ruby niadtong Sabado sa gabii. Dunay mga taho nga sobra pa sa tulo ka mga tawo ang namatay sa bagyo, apan si Disaster Response Agency Chief Alexander Pama nagkanayon nga wala pay opisyal nga counting tungod kay ongoing pa ang verification. Base sa report sa NDRRMC, kapin sa 200,000 na ka mga pamilya o kapin sa 1 ka milyon ka mga tao ang apektado sa bagyo. Bisan pa magitangtang ang storm signal number 3 sa Kabisayan, gidili gihapon ang sea travel tungod sa gale warning nunot sa rough sea conditions. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.